Oh, praise the Lord. Maayong bunta, gumayong hapon sa inyong tanan, mga igsoon. Kasagot ang akong headset. Maayong buntag sa inyong tanan diha sa Pilipinas. Mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga mata na mo aron sa pagpaminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kalaygon ang Dios ug ako mong giagda aron maminaw sa pagbasa dinhi sa Levitico kapitulo 7 bersikulo 28 o hangtod sa kapitulo 9 bersikulo 6 ug padayon sa nato nga basahon ang libro sa Marcos, sa mga Salmo ug ang mga panultihon o proverbio. Yan na ta sa ika-50 ka adlaw sa pagbasa sa Biblia karon nga tuig 2020 ug para ni sa ika-19 sa Pebrero. So late na ta sa atong pagbasa pero pagpadayon gyapon sa pagbasa hangtod nga catch nato ang current date. So ato nang gihimo dinhi sa YouTube live streaming tungod kay mas maayo ang platform dinhi. Akong mabasa dinhi tanaw ang gamit na ako ang laptop, so mabasa na ako dinhi online ang translation nga binisaya. So nag-ingon dinhi mga igsoon akong utrohon Levitico kapitulo 7 bersikulo 28. Ingon dinhi og si Jehova misulti kang Moises nga nagaingon, sultihi ang mga anak sa Israel nga magaingon, ang magahalad og halad sa iyang mga halad sa pakigdait kang ngadto kang Jehova, pagadad-on niya ang iyang halad gikan sa mga halad sa pakigdait ngadto kang Jehova. Pagadad-on sa iyang kaugalingong mga kamot ang mga halad kapag sunugon alang kang Jehova nga pagadad-on niya ang tambok sa dughan aron ang dughan igatabyog alang sa halad nga pinabyog sa tubangan ni Jehova ug ang tambok pagasunugon sa saserdote diha sa halaran apan ang dughan maiya ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki ug ang tuong paa ihatag ninyo sa saserdote ingon nga halad nga pagabayawon gikan sa mga halad sa inyong mga halad sa pakigdait. Ang usa sa mga anak nga lalaki ni Aaron nga maghalad sa dugo sa mga halad sa pakigdait sa tambok maiya nga bahin ang paa nga tuo. Kay gikuha ko sa mga anak sa Israel gikan sa mga halad sa pakigdait ang dughan nga ginatabyog ug ang paa nga ginabayaw sa halad ug gihatag ko kini kang Aaron nga saserdote ug sa iyang mga anak nga lalaki sa pagkatulumanon nga walay katapusan sa mga anak sa Israel. Kini mao ang bahin sa pagdihog ni Aaron ug ang pagdihog sa iyang mga anak nga lalaki. Ang bahin nila gikan sa mga halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Jehova. Sa adlaw sa iyang paghalad niini aron sila mag-alagad kang Jehova sa katungdanan sa pagka-ministro. Nga gisugo ni Jehova nga igahatag kanila sa mga anak sa Israel sa adlaw nga siya gidihugan nila. Kini mao ang tulumanon nga walay katapusan sa ilang mga kaliwatan. Kini mao ang balaod sa halad nga sinunog, sa halad nga kalanon, ug sa halad tungod sa sala, ug sa halad sa paglapas, ug sa pagbalaan, ug ang paghalad sa mga halad sa pakigdait. Nga gisugo ni Jehova kang Moises didto sa bukid sa Sinai sa adlaw nga nagsugo siya sa mga anak sa Israel nga managhalad sila sa ilang mga halad alang kang Jehova didto sa kamingawan sa Sinai. Padayon ta sa kapitulo 8 nag-ingon dinhi og misulti si Jehova kang Moises nga nagaingon,
Kuhaa si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki uban kaniya, ug ang mga bisti ug ang lana nga igdidihog, ug ang baka nga laki nga alang sa halad tungod sa sala, ug ang duruha ka karnero nga laki ug ang bukag sa mga tinapay nga walay lebadura, ug tigumon mo ang tibuok nga katilingban didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. Ug gibuhat ni Moises ingon sa gisugo ni Jehova kaniya, ug gitigom niya ang katilingban didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. Ug miingon si Moises sa katilingban, "Kini mao ang gisugo ni Jehova nga pagabuhaton." Unya gidala ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki, ug sila gidtigon niya sa tubig. Ug iyang gisul-uban siya sa sinina, gibaksan niya og bakos, ug gibistihan siya sa kupo, ug gisul-uban siya sa iphod, ug iyang gibaksan sa maanindot nga pagkahabol nga bakos sa iphod, ug kini gilikos kaniya. Ug siya gisul-uban niya sa tabon sa dughan, ug kaniya iyang gibutang ang Urim ug ang Tumim. Ug gibutang niya ang mitra sa ibabaw sa iyang ulo ug sa ibabaw sa mitra sa atubangan gibutang niya ang bangot nga bulawan, ang purong-purong nga balaan ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug mikuha si Moises sa lana nga igdidihog ug gidihogan niya ang tabernakulo ug ang tanang mga butang nga diha niana ug gibalaan sila. Ug kini gisablig sa ibabaw sa halaran sa nakapito, ug gidihogan niya ang halaran ug ang tanang mga kopa niini, ug ang hugasanan ug ang tungtunganan niini aron sa pagbalaan kanila. Ug gibubuan niya sa lana nga igdidihog ang ibabaw sa ulo ni Aaron ug gidihogan niya aron sa pagbalaan kaniya. Ug gidala ni Moises ang mga anak nga lalaki ni Aaron ug gisul-uban sila og mga sinina ug gibaksan sila sa mga bakos ug sila gipurongan og panapton ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug gidala niya ang baka nga laki sa halad tungod sa sala ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki nga nagbutang sa ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa baka nga laki nga alang sa halad tungod sa sala. Ug kini gipatay niya, ug gikuha ni Moises ang dugo ug gibutang sa paglibot sa sungay sa halaran sa iyang tudlo ug giputli niya ang halaran. Ug gibubo niya ang uban nga dugo sa tungtunganan sa halaran, ug kini gibalaan niya aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang niini. Ug gikuha niya ang tanan nga tambok nga diha sa ibabaw sa mga tinai, ug ang habol-habol sa atay, ug ang duruha ka amimislon, ug ang tambok niini, ug kini gisunog ni Moises sa ibabaw sa halaran. Apan ang laking baka ug ang panit niini, excuse me, ug ang unod niini ug ang tae niini iyang gisunog sa kalayo sa gawas sa kampo, ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug gihalad niya ang karnero nga laki sa halad nga sinunog, ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki gibutang nila sa ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa karnero nga laki. O doon ko sa verse 18 ingon din, ug gihalad niya ang karnero nga laki sa halad nga sinunog ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki gibutang nila ang ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa karnero nga laki. Ug kini gipatay niya ug gisablig ni Moises ang dugo sa paglibot sa ibabaw sa halaran, ug gihiwa-hiwa ang karnero nga laki, ug gisunog ni Moises ang ulo ug ang mga bahin ug ang tambok, ug gihugasan niya sa tubig ang mga paa, ug gisunog ni Moises ang tibuok nga karnero nga laki sa ibabaw sa halaran kadto maoy halad nga sinunog sa usa ka kahamot. Kadto maoy halad nga gihalad pinaagi sa kalayo kang Jehova, ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Ug gihalad niya ang usab ka karnero nga laki, ang karnero sa pagkabalaan, ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki gibutang nila ang ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa laking karnero, ug kini gipatay niya, ug mikuha si Moises sa dugo niini, gibutang niya sa langudngod sa dalunggan
nga tuo ni Aaron ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang mga sa iyang kamot nga tuo ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo. Unya gidala niya ang mga anak nga lalaki ni Aaron ug gibutangan ni Moises sa dugo sa langudngod sa ilang mga dalunggan nga tuo ug sa ibabaw sa mga kumalagko sa ilang mga kamot nga tuo ug sa ibabaw sa mga kumalagko sa ilang mga tiil nga tuo. Ug gisablig ni Moises ang dugo sa paglibot sa ibabaw sa halaran ug gikuha niya ang tambok ug ang ikog nga matambok ug ang tanan nga tambok nga diha sa ibabaw sa mga tinai ug ang habol-habol sa atay ug ang duruha ka aming islon ug ang tambok niini ug ang paa nga tuo. Ug gikan sa bukag sa mga tinapay nga walay lebadura nga diha sa atubangan ni Jehova, mikuha siya og usa ka tinapay nga malingin nga walay lebadura ug usa ka tinapay nga malingin nga gilanahan ug usa ka manipis nga tinapay, ug kini gibutang niya ibabaw sa tambok ug sa ibabaw sa paa nga tuo. Ug gibutang niya ang tanan sa mga kamot ni Aaron ug sa mga kamot sa iyang mga anak nga lalaki ug kini gitabyog niya sa halad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova. Ug gikuha ni Moises kadtong mga butanga gikan sa ilang mga kamot ug kini gisunog niya sa halaran sa halad nga sinunog. Kini mao ang usa ka paghalad nga gigahin alang sa Dios alang sa usa ka kahumot. Kadto mao ang halad nga gisunog alang kang Jehova. Ug gikuha ni Moises ang dughan ug kini gitabyog niya sa pagkahalad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova. Kadto mao ang bahin ni Moises sa karnero nga laki sa paghalad nga gigahin alang sa Dios, ingon sa gisugo ni Jehova kang Moises. Unya mikuha si Moises sa lana nga igdidihog ug sa dugo nga diha sa ibabaw sa halaran ug iyang gisabligan si Aaron ang ibabaw sa iyang mga bisti ug ang ibabaw sa iyang mga anak nga lalaki ug ang ibabaw sa mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki uban kaniya ug gibalaan niya si Aaron ug ang iyang mga bisti ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki uban kaniya. Ug miingon si Moises kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki, lutuan ninyo ang unod didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman ug kan-on ninyo kini didto uban sa tinapay nga anaa sa bukag sa mga paghalad nga gigahin sa Dios, ingon sa akong gisugo nga nagaingon, si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki magakaon niini. Ug kadtong mahasalin sa unod sa tinapay pagasunugon ninyo sa kalayo, dili kamo manggula sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman sulod sa 7 ka adlaw hangtod nga matuman ang mga adlaw sa paghalad sa paggahin alang sa Dios kaninyo. Kay sa 7 ka adlaw pagapanalanginan kamo. Ingon sa gihimo nianang adlawa mao ang gisugo ni Jehova nga pagabuhaton aron sa pagtabon sa sala alang kaninyo. Ug sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman magpuyo kamo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 7 ka adlaw ug magbantay kamo sa sugo ni Jehova aron kamo dili mamatay. Kay mao kini ang iyang gisugo kanako. Ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki nga nagbuhat sa tanang mga butang nga gisugo ni Jehova pinaagi kang Moises. Praise the Lord. Ang padayon ta sa kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 6. So nag-ingon dinhi, ug nahitabo sa adlaw nga ikawalo nga si Moises nagtawag kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki ug sa mga ansyano sa Israel. Ug miingon siya kang Aaron, kumuha ka gikan sa mga panon sa usa ka naping baka nga laki alang sa halad tungod sa sala ug usa ka karnero nga laki alang sa halad nga sinunog. Kadtong walay ikasaway ug ihalad mo sila sa atubangan ni Jehova. Ug sa mga anak sa lalaki
magasulti ka nga magaingon, kumuha kamo og usa ka laki nga kanding alang sa halad tungod sa sala ug usa ka nating baka nga laki ug usa ka nating karnero. Kining duruha nga may tagsa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa halad nga sinunog. Ug usa ka baka ug usa ka karnero nga laki alang sa mga halad sa pakigdait nga pagapatyon ug ihahalad ninyo sa atubangan ni Jehova. Ug usa ka halad nga kalan-on nga sinaktan sa lana, kay si Jehova magapakita karon kaninyo. Ug gidala nila ang gisugo ni Moises sa atubangan sa balong-balong nga pagkatiguman, ug niabot ang tibuok nga katilingban ug na nagpahamutang sa atubangan ni Jehova. Unya si Moises miingon, "Kini mao ang gisugo ni Jehova nga kinahanglan buhaton ninyo, ug ang himaya ni Jehova magapakita nganha kaninyo." Praise the Lord. So, mao 'tong mga iso na mga tulumanon nga isugo sa Dios kang Moises aron tumanon ni Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. O paghuman nila 'to pagtuman aya din magpakita ang Diyos kanila. So muna mga igsoon ang pattern. Gusto nato nga makita ang Diyos sa espiritu, sa atong espiritu nga maabrihan ang atong spiritual eyes, spiritual senses sa himaya sa Diyos. Kinahanglan nga magsunod ta mga igsoon sa pulong sa Diyos. Atong kinabuhi ang pulong sa Diyos. Adto ta sa libro sa Marcos sa Bag-ong Tugon, Kapitulo 3, sugod sa bersikulo 31 hangtod sa Kapitulo 4, bersikulo 25. Ingon dinhi, ug unya nangabot ang iyang inahan ug ang mga igsoong lalaki. Maning inahan ni atong Panginoong Hesukristo si Maria ug ang iyang mga igsoong lalaki nangabot. Usa na nagtindog sila didto sa gawas, ilang gipaadtuan siya ug gipatawag. Ug dihay panon sa katawhan nga naglingkod libot kaniya ug sila miingon kaniya, ang imong inahan ug ang imong mga igsoong lalaki tua sa gawas, nangita sila kanimo. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan ug ang akong mga igsoong lalaki? Ug siya miliraw sa pagsud-ong sa mga nanag-alirong kaniya. Ug unya miingon siya, ani ara ang akong inahan ug mga igsoong lalaki. Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubot-on sa Dios, mao kana siya, ang akong igsoong lalaki ug akong igsoong babaye ug akong inahan. Praise the Lord. So kung nagbuhat ta sa kabubot-on sa Dios, suon nato ang atong Ginoong Hesukristo. Pag-ingon dinhi unya sa Kapitulo 4 na ta mga igsoon. Unya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa lapyahan sa lanaw ug midugok ngadto kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan nga tungod niana misakay siya ug milingkod sa usa ka sakayan diha sa lanaw ug ang tibuok panon diha sa mamala sa lapyahan sa lanaw. Ug iyang gitudloan sila sa daghang mga butang pinaaging mga sambingay ug sa iyang pagpanudlo siya miingon kanila, "Paminaw kamo, usa ka magpupugas miadto aron sa pagsabod og binhi, ug sa pagsabod siya may mga binhi nga diha mahulog sa dapin sa dalan ug ang mga langgam nanugok ug ilang ipanagtuka kini. Ug may ubang mga binhi nga diha mahulog sa kabatoan diin dili daghan ang yuta, ug kini mitigib dayon sanglit kini wala may giladmon diha sa yuta. Ug unya sa pagsubang sa adlaw kini nalaos
ug kay wala may gamot, kini nalaya. Ug may ubang mga binhi nga diha mahulog sa sampinitan, ug ang mga sampinit mitubo ug milumos niini ug wala kini makapamunga. Ug ang ubang mga binhi diha mahulog sa maayong yuta, ug kini namunga nga nagtubo ug milambo ug nagpaanig katloan ka pilo, ug kan-uman ka pilo ug usa ka gatos ka pilo. Ug siya miingon, ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magpatalinghog. Ug sa diha nga nag-inusara siya, ang mga nanag-alirong kaniya kauban sa napulog duha nangutana kaniya mahitungod sa mga sambingay. Ug siya miingon kanila, "Kaninyo gihatag ang tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan kanila nga anaa sa gawas ang tanan ipaagig mga sambingay, aron nga sila sa pagkatinuod magatutok apan dili makakita, ug sa pagkatinuod magapaminaw apan dili makasabot. Basi unyag managpamalik sila pag-usab ug pasayloon." Ug siya miingon kanila, "Wala ba di ay kamo makasabot niining sambingaya? Nan unsaon man di ay ninyo pagpakasabot sa tanang mga sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang pulong." Praise the Lord. So mga igsoon kung dili nato masabtan ang pulong sa Dios, mao ni ang teknik didto ta mangutana sa Ginoo, sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Kay ang makahubad sa sambingay ang Dios lang, kay ang iya ang pulong gikan kaniya. So mo ning gibuhat sa mga, sa iyang mga apostoles o sa mga kauban sa mga apostoles, tungod kay gusto nila masabtan ang pulong sa Dios. Muni nga nag-ampo sila, nangutana sila sa atong Ginoong Hesukristo. So kung mao ni atong buhaton, mo ni ang Ginoo, hubaron niya ang iyang pulong dinhi kanato. Pero kung dili ta magbali-bali sa pulong sa Dios, wala tay interes sa pulong sa Dios, muna nga nag-ingon Ginoo, bisan pag madunggan nimo pero dili nimo masabtan, bisan pa imong nakita pero dili nimo ma ah, maklaro, dili makita ang, ah, katotohanan o ang truth. Tungod maigsoon kay wala kay interes nga mag-ampo, pangutana ang hubad sa pulong sa Dios, gikan mismo sa Dios. So mao ni mga igsoon ang, um, learning mao ning, dapat natong matutunan kung doon na tayo dili masabtan, sa Diyos ta mag-adto, dili yung gani sa pastor, usay ang mga pastor, dili nila masabtan tungod kay wala man, dili man sila mao'y gihatagan sa Ginoo sa labutan, sa usahay sa mga butang nga personal nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Tungod kay ang relasyon nato sa Dios is personal. So nag-ingon dinhi mga igsoon, ug siya miingon kanila, "Wala ba di ay kamo makasabot niining sambingaya, nan unsaon man di ay ninyo pagpakasabot sa tanang mga sambingay." So agud maigsoon na-side sila kung unsaon mag-pray. So ang gisabot sa magpupugas mao ang pulong, ug mao kini sila ang diha sa daplin sa dalan nga gisaburan sa pulong. Sa ilang pagkadungog niini, si Satanas mitungha dayon ug iyang gisakmit ang pulong nga gikasabod kanila. Ug ingon man usab, mao kini sila ang gikasabod diha sa kabatuan, nga sa pagkadungog nila sa pulong, kini diha-diha ilang pagadawaton uban sa kalipay. Ug sila walay gamot diha sa ilang kaugalingon, hinuon magapabilin sila makadiyot, unya inig-abot sa kasakitan o pagpanglutos tungod sa pulong, sila mobiya dayon
gikan sa pagtuo. Ug ang uban mao ang gikasabot diha sa kasampinitan. Kini sila mao kadtong makadungog sa pulong apan ang kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi ug ang kaibog alang sa ubang mga butang mosulod ug magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. Praise the Lord. Apan ang mga gikasabod diha sa maayong yuta mao kadtong makadungog sa pulong ug magadawat niini ug mamunga sa katloan ka pilo ug kan-uman ka pilo ug usa ka gatos ka pilo. Ug siya miingon kanila, dito ta sa 25, nasa 21 na ta. Ug siya miingon kanila, "Kuhaon ba ang suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre, ug dili hinuon sa ibabaw sa tungtunganan, kay walay nahisalipdan nga dili igapadayag o natago nga dili igabutyag. Kun ang bisan kinsa may mga dalunggan nga makadungog, kinahanglan siya magpatalinghog." Ug siya miingon kanila, "Kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagkapamatian." Praise God sa mga igsoon, bantayan nato atong pamatian. Ang takos nga inyong igahatag mao usab ang takos nga inyong pagadawaton, ug labaw pa gani unya ang igahatag kaninyo, kay siya nga adunay iya paghahatagan pa o paghatagan og labaw pa, apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Praise God. So mga igsoon, magbantay ta sa atong pagpamatian. So dili tanan nga atong napamatian, oo lang ta sa oo. Kinahanglan mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo maoy atong basihan sa atong napaminawan. Kay nag-ingon ang pulong sa Dios nga dunay mga magtutudlo nga maayo sila manudlo, maayo maayo sila manulti, pero ang ilang mga maayong sulti wala mag-uyon sa pulong sa Dios. So bisan pa mga nay mga pastor, bisan pa mga evangelist, bisan pa unsa nga mga magtutudlo, mga igsoon ah, dili ta magpabaya mga igsoon. Bisan pag pastor ang magwali, bisan pag unsa nga mga titulo, kay kay ang pulong sa Dios wala na nakabase sa titulo sa tawo nga nagwali, naa na sa kung unsay ilang giwali. Kay nag-ingon man gani ang Ginoo nga bisan pag anghel nga manaog gikan sa langit, manaog dinhi sa yuta o magwali sa maayong balita pero dili uyon sa mga giwali sa mga apostoles, yun ang Ginoo nga dili nato dawaton. Dili ta mag-oo na lang tungod kay pastor ang nagwali, dili ta mag-oo na lang tungod kay evangelist ang nagwali, dili ta mag-oo tungod kay mga nasa Sunday school ang nagwali. Tan-aw nato kung ang ila bang gipamulong kini ba dili supak sa pulong sa Dios, kini ba wala magsupak sa paghatag og himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Kay bisan pa kung maayo nga mga pulong pero kung supak sa paghatag og himaya sa atong Ginoong Hesukristo dili nato angay nga buha nga dawaton mga igsoon. So mao na ang mga, ah, giingon sa Ginoo sa ato, magbantay ta, kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagkapamatian. So naa sa nato mga igsoon ang gihatagan ta sa Ginoo og responsibilidad sa atong mga kaugalingon, magbantay ta sa atong mga pamatian. Praise the Lord. So ang Ginoo mga igsoon may maghatag og giya kanato kung natay dili masabtan atong dalhon sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa mga pag-ampot atong ipangutana sa atong Ginoong Hesukristo sa mga pag-ampo kay ang Ginoo magtubag
iyang hubaron o iyang hubaron iyatang pasabton aron nga kita dili magatuo sa bakak, dili ta ma malingla sa mga tudlo o mga panudlo nga dili iya sa Dios. Okay, so basahon nato ang mga salmo. Tuta sa mga salmo, mga Salmo 30 kapitulo 37 o basahan nato ang 12 kapitulo 12 hangtod sa 29. Nag-ingon dinhi, "Nagalalang ang dautan batok sa matarong." May yung mga igsoon kay agon ang mga dautan dili kita puwedeng mga igsoon kung ikaw nag-desire nga mosunod sa atong Ginoong Hesukristo, unya nay mga tawo nga dili gusto mosunod sa atong Ginoong Hesukristo ug nagpadayon sila sa pagbuhat og dautan, mo ni atong huna-hunaon nga giingon sa Ginoo nagalalang ang dautan, ang ilang hunahuna batok sa matarong kung unsaon nila nga ikaw dili makapadayon sa imong pagpangalagad sa Dios. Muna nga naghuna-huna sila unsaon nila nga ikaw mapakyas sa imong pagpangalagad sa Dios agud dili ta magsalig sa mga tao nga um, walay, paghigugma sa Dios. Bisan pag atong igsuon sa unod, bisan pag atong pamilya, mga paryente, kung wala sila'y pagmahal sa Dios dili ta magsalig kay ang ilang iyon ang Ginoo. Ang ilang hunahuna dana unsaon nga ikaw malaglag gikan sa imong pagpangalagad sa Dios. Muning pulong sa Dios maigsoon, dili ni akong pulong, muning pulong sa Dios paminawa nato na gini Ginoo. Ug nagakagot ang iyang mga ngipon tungod kaniya. So, oh my goodness, ang Ginoo magakatawa kaniya kay siya nagatan-aw nga umaabot ang iyang adlaw. Ang mga dautan na nag-ibot sa pinuti ug na nagbingat sa ilang pana, sa pagpukan sa kabos ug sa hangul, sa pagpatay niadtong mga matul-id diha sa dalan. Ang pinuti nila molagpas sa ilang kaugalingon nga kasing-kasing ug ang ilang pana magabalion o pagabalion maayo pa ang diyutay nga gibatunan sa matarong kaysa kadagaya sa daghan nga mga makasasala. Kay ang mga bukton sa mga dautan pagadugmokon apan si Jehova magasapnay sa mga matarong. Si Jehova nahibalo sa mga adlaw sa mga hingpit ug ang ilang panulundon magapadayon sa walay katapusan. Dili sila maulawan sa panahon nga dautan ug sa mga adlaw sa gutom pagabusgon sila. Praise the Lord. Apan ang mga dautan mga wala ug ang mga kaaway ni Jehova maingon sa tambok sa mga nating karnero pagkahutdon sila, mga hanaw sila sama sa aso. Ang dautan nagapangutang ug dili na mobayad apan ang matarong adunay kaluoy ug nagahatag. Kay kutob sa mga gipanalanginan niya magapanunod sa yuta ug sila nga mga gitunglo niya pagalaglagon. Hangtod ta sa 29, ana ta sa bersikulo 23. Ang mga paglakaw sa tawo gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Bisan siya mapukan, dili siya mohay-ad nga dayon kay si Jehova magasapnay kaniya sa iyang kamot. Praise God. Nabata ako kaniadto ug karon ako tigulang na apan wala ako makakita sa matarong nga gibayaan ni magpakilimos og tinapay ang iyang kaliwat. Sa tibuok nga adlaw aduna siya'y kaluoy ug nagapahulam
ug ang iyang kaliwat gipanalanginan. Pahalayo ka sa daotan ug buhata ang maayo, ug magpuyo ka sa walay katapusan. Kay si Jehova nahigugma sa hustisya, ug dili mobiya sa iyang mga balaan. Praise God. Gibantayan sila sa walay katapusan apan ang kaliwat sa mga daotan pagalaglagon. Ang mga matarong magapanunod sa yuta, ug magapuyo sila sa ibabaw niini sa walay katapusan. Dalaygon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Munang saad mga igsoon sa pulong sa Dios. Busa kung kita magsunod sa pulong sa Dios, anaa at nato ang kadagaya. Dili ta mga gutman sa panahon sa taggutom. Agud maisog kung ikaw magtotoo unya naggutom ka karong panahona, mag-ampo ka sa Ginoo unsa imong gibuhat. Dugay ka ng mga magtotoo, nga hangtod karon kung dili ka mahatagan sa gobyerno number one ka nga magreklamo, unsa day imong gibuhat sa imong kinabuhi? Nganong nganong isang less than a month mamatay ka na, ingka nga mamatay ka na sa gutom in less than a month? Dili mga igsoon, kay kung ikaw dunay kahadlok sa Dios hibalo ka kung unsaon saon sa paghatag og, value sa mga blessing sa Ginoo, sa mga blessing nga gihatag sa Dios kanimo. Um, dili ka lakwat-sera, dili ka, um, ba pa bulagsak sa kwarta, sa mga tanan nga butang nga gipiyal sa Ginoo kanimo, dili ka bulagsak. Pero kung bulagsak ka, wala kay paghuna-huna, pagrespeto sa mga blessing nga imong gipiyal sa Ginoo nimo mo na wala pa isa ka wala pa isa ka, um, buwan, wala ka ng makaon na mo nang mahitabo nimo. Agod makauulaw sa usa ka magtotoo, labi na kung dugay ka na, 10 years ka na, 5 years ka na nga magtotoo niya, pareho ka rin hapon sa dili magtotoo nga post tapos sa Facebook nga wala ka nay makaon, makauulaw ka, pakaulawan nimo ang Dios. Pero sabagay basin ikaw ang giingon sa Ginoo nga napugas sa sampinitan ang pulong sa Ginoo, ang imong kasing-kasing puno sa sampinit mao na nga wala maka makapamunga ang pulong sa Dios diha kanimo agud maghinulsol ka sa Ginoo, tarunga ang imong pagpangalagad aron nga dili ka magpakaulaw sa pulong, dili nimo pakaulawan ang atong Ginoong Hesukristo. Kay mo ning giingon sa pulong sa Dios nga ang mga, ah, ang mga matinumanon sa pulong sa Dios dili sila makilimos, dili sila mga gutom. Kung namay mga gutom tungod mga igsoon kay wala sila magsunod sa pulong sa Dios. Dili sila mga matay tungod sa gutom. Pareho sa mga makita nato sa Facebook nga daghan kayong mga yun nga mamatay na kuno sila sa gutom kay walay ayuda sa gobyerno. Dili na mao ang statement sa mga magtotoo. Ang mga magtotoo, mga igsoon nasayod ta nga dili ta pagutman sa Dios. Agud dili ta sa gobyerno magsalig. Ang gobyerno tabangan nato aron nga, um, ma ma-reach out katong mga nanginahanglan. Dili kay kita ang number one nga manginahanglan sa tabang sa gobyerno. Kita ang dapat magtabang sa gobyerno aron nga matabangan ang mga nanginahanglan. Praise the Lord, mga igsoon. Og basahan nato ang mga panultihon o ang mga proverbio, kapitulo 10, bersikulo 5. Nag-ingon dinhi,
Kadtong nagaani panahon sa ting-init maoy usa ka manggialamon nga anak, apan kadtong nagakatulog sa ting-ani, maoy usa ka anak nga nagapakaulaw. Praise the Lord. Ting-ani pero tulog but pasabot nga kapulan nga anak. So, sa oras nga sa tag-init ano, ang kadtong nagaani panahon sa ting-init may usa ka manggialamon nga anak. Sa kung na kay nadudukot sa panahon ng pangangailangan, yan but pasabot maison manggialamon ka. Mao nang manggialamon dili ng ang manggialamon dili ng hustler kayo sa pagpanlupig sa sikatawo. Buang na nga tawo nagingon ang pulong sa Dios, mangmang Tagalog, buang-buang nagingon ang pulong sa Ginoo. So, makauulaw na ang mga tao. Truhon ako maigsoon tong mga tawo nagyon nga at least nagpakatotoo ako sa na ako'y mayabang, nagpakatotoo ako na ako'y hindi perpekto, mga buang-buang. Nganuman nagyan ang Ginoo nga makauulaw ka dapat maghinulusol ka sa imong sala dili kay ipanghinambog nimo nga ikaw bisan Kristiyano ka na, nag-ingon ka Kristiyano bisan naa ka ng simbahan, padayon ka pagyapon sa imong pagbuhat og mga sala. Dili na angay nga ipanghinambog na dapat ikaw ulaw na tungod kay pasabot nga ikaw gahi kag ulo, nga dili kag sunod sa Ginoo bisan pa na sinati na nimo ang pulong sa Dios, padayon ka paghihapon sa imong pagkamasukihon. Busa na gyud ang Ginoo, isa sa mga araw na ito, darating ang araw kana imong liog mabali na, yung liig mo mababali yan ng wala ng remedy. Muna ang pulong sa Ginoo. Busa mga igsoon, dili ta magpakaulaw sa Dios. Kung ang atong mga kinabuhi wala mag-uyon sa pulong sa Dios, maghinulsol ta ug atong pangitaon ang kamatuoran, ang katuwiran, kung unsay pagkamatarong diha sa Dios aron nga kita mahimong balaan ug dili masayang ang atong panahon, ang atong pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay isa lang ang atong kinabuhi dinhi sa yuta kung mapakayas ta mga igsoon, sayang ang kaluwasan sa atong kalag, sayang ang kinabuhi nga walay katapusan nga maoy hinungdan kung nganong gitawag ta sa atong Ginoong Hesukristo aron tagaan ta og kinabuhing walay dayon. So dalaygon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug daghang salamat sa mga, naminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios at mag-ampo ta. Dalaygon nga Dios daghang salamat sa imong mga pulong nga among nasinati o Dios. Ikaw ang padayon Ginoo nga mag-aaga kanamo, kapasaylo Ginoo sa among mga kasaypanan o Dios. Ikaw ang among kalipay sa among kinabuhi o nagpasalamat kami Ginoo sa imong kaayo tungod kay ikaw wala pag wala ni bisan isa Ginoo ka second nga nagpabaya kanamo. Ikaw Ginoo ang kanunay nga nag-provide sa among mga kinahanglanon, bisan pa sa mga butang nga wala namo, pangayuwa tungod kay ikaw nasayod nga kini kinahanglan namo imo nang gihatag Lord, before pa namo nabungat sa among mga ngabil. Daghang salamat Ginoo sa imong paghigugma kanamo, Lord, sa walay katapusan. Dalaygon ka Ginoo. Hallelujah Jesus, Ginoo. Salamat po Diyos, gitudloan mo kami Ginoo kung unsaon ka namo Lord sa pangalagad, kung saan namo Ginoo pagmahal ang imong mga pulong. Ikaw Ginoo nga kitagaan mo kami Lord og hallelujah, hallelujah Jesus. Tagaan mo kami Ginoo og halika ka gutom ug kauhaw sa imong mga pulong, sa imong pagkamata
pagkamatarong nga gikan kanimo. Dalaygon ka Amahan nga balaan, walay katapusan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, nang nga nagtawag kanila aron sila Ginoo maoy imong gamiton aron ang imong mga pulong makaabot kanamo nga mga hentil. Daghang salamat o Dios. Akong padayon giampo ang tanan nga mga, kaigsuonan, mga higalaan nga naminaw karon Ginoo nga naa sa kalisod, naa sa kabalatian. Ikaw Ginoo ang padayon nga maghikap sa ilang mga kasing-kasing Ginoo, magpahibalo kanila nga Lord gihigugma mo sila Ginoo. Hallelujah nga imong kabubuton nga magkabaton sila Ginoo og kaluwasan nga gikan lamang kanimo. Lord, daghang salamat sa imong kaayo, sa imong presensya Lord. Hallelujah sa Holy Ghost Ginoo nga padayon nga naghatag ka namo og ka kahimsog Ginoo. Naghatag ka namo Lord og kadasig sa among pagtuo, naghatag og kinabuhi Ginoo nga walay katapusan. Dalaygon ka o Dios kining tanan among gipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo lamang nga siya ang Diyos nga nagkatawang tao. Hallelujah, aron nga kami Ginoo maluwas gikan sa pagkalaglag tungod sa among mga sala. Daghang salamat sa pagpatawad mo Ginoo sa among mga kasalanan. Yung tanan among gipasalamatan sa tanging pangalan nga namong Ginoong Hesukristo dalaygon hangtod sa kantuan. Amen. Praise the Lord. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug padayon lang ta sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios ug kanunay ta mag-connect sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo sa pinaagi sa iyang mga pulong dinhi lamang og minaw ta sa pagbasa sa pulong sa Dios dinhi lamang sa Connect to God through His Word. Kini ang inyong igsoon sa pagtuo, higala sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sister Luz Wisby dinhi sa Stockton, California. Salamat sa inyong pagpaminaw ug stay safe, stay at home and stay safe and continue to trust in our Lord Jesus Christ and you will be alright. God bless. Bye-bye.